Gikanselar sa Cebu Normal University kun CNU ang mga panggabii nga kalihukan ning Huwebes Agosto 13 nga kabahin unta sa ilang grand balik eskwela tungod sa gikatahong security threat sa campus. Wala hinuon gikumpirmar sa universidad kung unsa nga hulga ang ilang nadawat, apan pangangkon sa mga student progressive groups nga kini tungod sa gipahigayong rally sulod sa eskwelahan hapon niadtong adlaw. Ang maong mga tinunan mipahigayon sa rally aron ipanawagan ang pag-usab sa student manual sa universidad nga matud nila adunay probisyon ni ini nga dili inklusibo ug diigo nga nanalipod sa ilang mga katungod. Ang usa ka first year communication student nga si Janelle Matthew Bailon Jr. mipadangat nga bisan dili siya apil sa rally, iyang naobserbahan nga hapsay ra ang maong protesta. Ang security threat na jud is katong mga guards isa-round sa usa ka girl ato. Kato may security threat cause na-worry ko sa girl. Dugang ni Bailon, dili matawag nga threat ang mga estudyante tungod wala kinigidalang armas, kundi mga placards ra sa ilang mga panawagan. Ang miyembro sa Anakbayan CNU o sa kaprogresibong pundok sulod sa campus, mipadangat nga gi-interrogate ang chairperson sa Kabataang Normalista CNU kinsa mausay nango sa maong protesta. Matod nila 5 ka mga security guards ang mitapok kaniya. Ang maong chairperson may kumpirmar sa mong paglibot sa mga guard o may pahungaw sa social media batok sa nahitabo. Tubag niya sa administrasyon sa CNU, to be labeled security threat is the most disgusting thing you could do to your student. Dugang niya ang administrasyon mismo ang mibutang sa peligro sa mga estudyanteng may protesta tungod lang nakigbisog kini sa ilang mga katungod isip tinunan. Samtang, si Jewel Alvarez sa Anakbayan CNU mipadangat nga wala pa nahitabo ang protesta, nagkasabot ang administrasyon o ang progressive groups nga luwas og hapsay ang paghihimuong rally. Paspas kaayo nakatawag og mga pulis gani. Estudyante raman mi nagbitbit mi placards amorang gikuan among voice nga madungog mi sa admin. Dugang ni Alvarez, padayon niyang kuptan ang katungod sa pagpalanog sa ilang freedom of expression tungod ang pagsud sa CNU wala nagpamatuod nga mawala na sab ang ilang demokrasya. Sa padayong pagsubay sa MyTV Cebu News Team sa CNU, dunay pipila ka mga tinunan nga may padangat nga gituuhan nila nga usa ka kahon nga gipalibutan sa kapulisan atol sa rally ang nakaingon sa security threat. Sa litrato nga nakuha sa among team, makita ang usa ka box nga giputos og duct tape. Misuway og susi ang among team kalabot sa maong kahon sa Cebu City Police Station 1 sa Barangay Parian. Apan, ang naka-record lang nga spot report sa ilang buhatan nga dunay kalambigitan sa security threat maong pagprotesta sa mga estudyante. Matod sa Police sa Station 1, anaa lamang sila didto aron masiguro nga hapsay ang maong rally. Wala na'y dugang impormasyon nga mahatag ang kapulisan tungod naka-leave ang hepe sa among station o wala pa'y deputized officer nga makatubag sa among mga pangutana. Sa pagkutlo ning balita, misuway og kuha og habig ang MyTV Cebu News Team sa Supreme Student Council sa CNU o sa CNU Administration apan wala pa sila'y giluwatan nga formal nga tubag o pamahayag. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.